sige. So ang United Pentecostal Church wala na kalabutan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay gipantukod nag mga Amerikano. Natukod ang Pentecostalism around 19th century. So ang ilang tawag anong pagtuo, tuon na, mutuo lang ko, okay na, wala na itawag anang. Kung wala pundok, ano na pa mas Pentecostal? Kung tawag ining ang pundok dili na kinahanglan. Di ba? So kung ang pundok dili na kinahanglan, ang mahitabuan na useless tong gisulting Kristo, akong simbahan. Nya kanang simbahan yang gitukod mo na yang gisugo. Mo nang iyahang gipadala gani ang mga apostol. Nya ang mga apostol nagpadala pod sa ilang tawag ang mga disipulo aron manudlo. Nya pagkahuman ang kun karon nga naani connection ana nya pagkahuman di ta makahatag og prueba nga naay connection ana nga gitawag og pundok. Di ba? Atong gibalasubas ba ang nakasulat sa balaang kasulatan. Nya ako pagid ang inyong ingnon nga akong gipugnam dili oy. Wala ko tawag ano ng pugong, di jud ko mo pugong labi nagkatong mga tawag ini mga misyonero nga mga naay connection kang Ginoong Jesucristo pero kining tawag ining way connection kang Ginoong Jesucristo ay palpak na. Maka-impierno na. Kadang watawag anang maong gitawag og mga pundok nga magwali nga way connection sa Ginoong Jesucristo. Nya kanang giingon din nga pasagdi sila kay ang ako magpabiling gyud ang ako pero kung ang dili ako magkatibula gyud na tanawang Pentecostal Church. Si Pastor Apollo si Kibuloy gikan sa Pentecostal Church nagkatibulaan. So buti pasabot makita nato nga oy naay diferensya pag nagkatibula magud bikil sila bikil. Like man tong tawag anang gipahawa or gi-excommunicate. Kan nagkatibula gyud nagkabahin-bahin ang Pentecostal churches. Nya mo na nga dali ra kaayo ang tawag anang pagtukod og mga born again na tawag ining mga Christians nga sila mismo wa nagkasinabot nya mo din ang iya sa Dios. Ha? Ang iya sa Dios usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. Ang inyo di man usa ka pagtuo. Nya mengon ang kunon nga kamo na di na pwede. So dili gyud na mahitabo nga mahimo mong tawag anang tinuod. Nya dapat gyud pugnan ang mga mini nga mga magtutudlo. Kaya naman, ang meaning ang magtutudlo, ingon pa San Pablo, Roma 16, 17, 18. Pagbantay ka mo, mga igsuon. Di ato mga tao nga magbahin-bahin sa inyohang gitawag pagtuo. Kaya kining mo mga tawana, wa mag-alagad sa ilang kaugalingong, kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. No, di ba? Roma 16, 17, 18. So mo nang magbantay, nga naman kay ulahibi ang inyong pundok na itandi simbang Katoliko. Mapabot ato. Oh. Nakita na nga ang Pentecostal mootong giing ng Kristo? Sige daw. Tama. Na? Wala pa. Loading. Loading pa. May loading pa.